Good afternoon guys. So today is June 15, 2024. So nakurat ko kay natingala ko kay iya jung gihipos og tarong ang iyang duwan kay mahadlok si Jagilabay atas gawas. So mas maayo jud ning hadlokon ni imong bata nga ay puson sa induaan kay diha jud nimo makita kung unsa jud niya kalab ang iyang mga toys. So nalipay ko kay gihipos niya ang iyang duaan ug gisulod niya sa cellophane. So gitrain jud ni nagmayo si Zaki kay para dili pod siya mo dako nga gahi kayo no. Okay, so mayong hapon sa tanan. So while natulog si Zaki na natingala ko sa gawas kay arang kusuga na kaadyo. So naman ni galibog ko sa palibot. Alam mo ron siya bagyo guys kay itong kaadyo ang langit. Tanawon na to Tara guys. Arang kusuga kayo. Usog ka dyan hangin. Muhamag na bagyo. Gaputi na ang lasang. So, ano sa gawas Lain na kayo ang palibot. Ansa na ka ni? Nakuha ng trapal. So, samag ra kayo ni kay landag ra kayo ang kuan sa cellphone no pero gimo jung ikuan ngit-ngit kaadyo. So, diri dapita guys naputi na kayo ang palibot. Parang ituma sa langit. Nasagtan. Sumusulod na ko sa balay. Diri. So naarba ni gibati ako ang bata. Sa ato na laman ni isarado ning putahan. Naarang kasuga na sa uwan. Kusog na kaadyo kanin. Ngit na ang palibok. So guys, mao din ang tambal nga gihatag sa doktor sa mo mo ni siya ang cetirizine o sa ibutamol. Then naisa ka tambal ani nga si Palixin nahurot na sad. So nag-recommend ang doktor nga paignon siya og ascorbic acid o para sa iyahang pagkaon. So, mao jud na nakakuan kay lisod jud kayo basta masakit imong bata no. So sa karon natulog pa si Jackie. So naggamit ta og ipat kay arang uwana so ka jud uwan. So muna ni siya tong update sa tong tanom guys. Nanay bunga to ang kamatis no. Nanay siya bunga. Sa tuluran ni siya kapunuan sa kamatis. Nya nga tong ampalaya kay nanay bunga. So gamay pa niyang katay. So ato ang sili pod. Tagas na kay tong mga sili no nga tanom. Nanapunin siya ay mga buwak sugod. So, padulong na po na siya mamunga. So, ang atong ang alugbate, grabe katambok. Daghan kayo siya kuan sa kanang udlot. Grabe katambok ato ang alugbati. Ato ang kanang kuan. Tanglad, grabe katambok. So, muna siya itong update sa mulberry guys. Di ba nabantayan niyo sa ako ang niagi nga vlog. So kung nakikita nyo guys, Tagalog sa takadali no. So nakikita nyo sa nakaraan ko na vlog, wala pa tong mga dahon. So ngayon, nagbo-bloom na yung mulberry natin no. So kung napapansin nyo guys, may iba na mulberry na may may mga bunga. So ito yung bunga niya. So, ang laki-laki na no. Lumalaki yung mga bunga niya. Kasi,
nagmamarkot ako kasi may magpaplano nito na bibili ng mulberry. So naanay nagsaad ani guys og napulo ka buok nga mulberry. Then naapoy nagsaad og duha ka mulberry. So bali natanom ni nako nga mulberry kay mga 15 ka buok. So ang uban ani wala pa nanahon, ang uban padong papud mo dahon. So ang isa is padong pa siya mo gawas ang dahon, so niudlot pa. Nagkuan pa siya og udlot. So happy kayo ko kay daghan na kayo og dahon. Daghan na pud siya og bunga. So ni bloom ni siya maayo kay ako man ni siyang butangan og fertilizer. So sa inyo nakita guys nga naingon ani ang ako ang sulanan tungod kay wala ko kapalit og katong seedling bag. So same ra man gahapon og kanang mopalit kog seedling bag kay ang importante ani nga na siya kasudlan ani no sa mulberry. So dagko na iyang dahon. So kana lang ato ang video karon kay mubalik na ta og luto. Bye bye. Keep on watching, keep subscribe and share my videos.